Listahan sa mga pulong. Aaron, ang igsoong lalaki ni Moses nga gipili sa Dios pagka pangulong pari sa Israel. Exodus Kapitulo 28, versikulo 1 hangtod Kapitulo 30, versikulo 10. Abib, ang unang bulan sa kalendaryo nga Hebreo nga takdo panahon sukad sa mga tunga-tunga sa Marso hangtod sa mga tunga-tunga sa Abril. Gingalan usab kinig Nisan. Adar, ang ikadusi nga bulan sa kalendaryo nga Hebreo nga takdo sa panahon sukad sa mga tunga-tunga sa Pebrero hangtod sa mga tunga-tunga sa Marso. Adlaw sa pagpangandam, ang ikaunom nga adlaw sa semana, Biyernes, nga mao'y ipangandam sa mga Hudiyo silang pagtamod sa adlawng igpapahulay. Adlaw sa pagpapas sa mga sala, ang labing importante sa mga adlaw nga balaan sa mga Hudiyo. Nining adlawa ang Pangulong Pari maghimog mga paghalad aron pagpapas sa mga sala sa katawhan sa Israel. Gihimo kini sa matag ikanapulo nga adlaw sa bulan sa Tisri, matag tuig. Leviticus Kapitulo 16, versikulo 29 hangtod 34. Adlawng igpapahulay, ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado sa mga Hudiyo. Magsugod kini sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes o matapos sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Gidili ang pagtrabaho nining adlaw. Agripa, si Herodes Agripa II, anak sa apo ni Herodes nga bantugan. Naghari siya sa Kalsis, usa ka gamayng nasod sa amihanan sa Palestina. Ubos usab sa iyang pagmando ang kasikbit nga mga kayutaan. Sa tubangan niya og sa iyang igsoong babae nga si Berenice, na nalipod si Pablo sa iyang kaugalingon. Buhat Kapitulo 25, versikulo 13 hangtod Kapitulo 26, versikulo 32. Akasya, usa ka lig-on nga kahoy nga mubulak og may mga tunok. Alabastro, usa ka humukon nga bato nga may pagkaputi ang kulor nga gihimong mga butanganan sa mga bulak, banga o botilya. Almendras, ngalan sa usa ka kahoy nga mubunga ug ang liso niini makaon. Ang Hebreo nga ngalan sa maong kahoy nagkulugan og nagbantay. Aloy, usa ka pahumot nga gikan sa usa ka tanom. Gigamit kini sa mga Hudiyo sa pagpahumot sa panapton nga ilang iputo sa minatay sa dili pa kini ilubong. Gigamit usab kini ingon nga tambal. Alpha, ang unang litra sa alpabito sa mga Grigo. Ang mga pulong, ako ang Alpha ug ang Omega. Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 8, Kapitulo 21, versikulo 6, Kapitulo 22, versikulo 13. Naghulugan og ako ang sinugdan og ang katapusan. Amatista, usa ka mahalon nga bato nga kasagaran dagtong pula o biolita ang kulor. Amen, usa ka pulo nga Hebreo nga naghulugan tinuod kini o hinaot nga matinuod kini. May mausab nga hubaron tinuod sa tinuuray o sa walay duha-duha. Sa pinadayag Kapitulo 3, versikulo 14, gigamit kini nga usa ka titulo alang kang Kristo. Anak ni David, titulo nga gigamit sa mga Hudiyo alang sa Mesiyas, ingon nga kaliwat og puli ni Hari David. Anak sa tao, titulo nga gigamit sa mga Hudiyo alang sa Mesiyas, ingon nga maoy gipili sa Dios aron mahimong manluluwas. Marcos Kapitulo 10, versikulo 45. Kini ngalana naghubit sa pagpaubos ni Jesus. Marcos Kapitulo 8, versikulo 31. Lucas Kapitulo 9, versikulo 58. Og sa maabot niyang himaya, Mateo Kapitulo 25, versikulo 31. Marcos Kapitulo 8, versikulo 38. Apostol, usa sa 12 ka tawo nga gipili ni Kristo Jesus silbing tinun-an og mga katabang niya. Nagkahulugan kini og mensahero o sinugo nga gipadala uban sa awtoridad sa nagpadala kaniya o gigamit usab kini ni Pablo alang siyang kaugalingon. Arka, una, usa ka barko nga binuhat ni Noe nga may gisakyan niya sa iyang pamilya og sa mga mananap sa dihang gilunupan ang kalibutan. Genesis Kapitulo 6, versikulo 9 hangtod Kapitulo 8, versikulo 19. Ikaduha,
ang kahon nga gisapawan og bulawan og mao'y gisudlan sa duha ka papan nga bato nga gisulatan sa 10 ka sugo. Gisulod usab niini ang ubang butang nga giisip nga sagrado sa mga Hudiyo. Exodus Kapitulo 25, versikulo 10 hangtod 22. Hebreo Kapitulo 9, versikulo 4 hangtod 5. Ang arka didto ibutang sa tulda nga tagbuanan. Armageddon, wala masiguro kung mauba kini ang bungtod sa Megiddo o simbolo ba lamang kini. Pinadayag Kapitulo 16, versikulo 16. Artemis, ngalan sa Grigo sa usa ka karaang Dios-Dios sa pagpanganak nga gisimba sa Asia Minor. Asira, usa ka Dios-Dios nga babayi alang sa pagpadaghag anak nga gisimba sa mga taga-Kanaan. Ang iyang tugbang nga lalaki mao si Baal. Human maabot sa Kanaan ang mga Hebreo, daghan kanila nagsimba nining duha ka Dios-Dios. Asia, Romanhong lalawigan nga karon bahin na sa nasod sa Turkiya. Ang kapital nini mao ang Efeso. Astaroth, usa ka Dios-Dios nga babayi alang sa pagpadaghag anak og alang sa gubat. Daghan ang nagsimba nining maong Dios-Dios didto sa karaang duol nga sidlakan. Asopri, sa Biblia kini nagpasabot sa usa ka sinagol nga asopri nga kung sunugon mo silaob sa dakong kainit ug maghatag og ngilad nga baho. Augusto, usa sa mga titulo ni Gayo Octavio, ang Romanhong emperador nga nagmando sukad sa tuig 27 sa wala pa si Jesus hangtod sa tuig 14 Anum Domini. Lucas Kapitulo 2, versikulo 1. Baal, ang ngalan sa Dios-Dios sa mga Kanaanhon sa karaang panahon. Babylonia, ang uluhang syudad sa Mesopotamia, usa ka nasod sa sidlakan sa Palestina, nahimutang kini taliwala sa duha ka suba, ang Tigris ug ang Euphrates. Balaan, usa ka mulupyo sa Pitor duol sa suba sa Euphrates. Gihangyo siya ni Balak, ang hari sa Moab, sa pagtunglo sa katawhan sa Israel, apan ang gituman ni Balaam mao ang sugo sa Dios o gipanalanginan hinuon niya ang Israel. Numero Kapitulo 22, versikulo 1 hangtod 24, versikulo 25. Deuteronomio Kapitulo 23, versikulo 3 hangtod 6, Josue Kapitulo 13, versikulo 22. Balak, hari sa Moab, usa ka nasod sa habagatan sidlakan sa dagat nga patay. Gidaldal niya ang katawhan sa Israel pagsimba sa mga Dios-Dios. Numero Kapitulo 22, versikulo 1 hangtod 24, Numero Kapitulo 22, versikulo 1 hangtod Kapitulo 24, versikulo 25. Pinadayag Kapitulo 2, versikulo 14. Balaod, sa Hebrew, Tura, ang ngalan nga gigamit sa mga Hudiyo alang sa unang 5 kabasahon sa daang kasabutan. Gitawag kini og ang mga basahon ni Moses. Usa gigamit kini ngalana alang sa tibuok nga daang kasabutan. Balsamo, usa ka kahoy nga gikuhaan og humot nga tagok nga gigamit nga pahumot o tambal. Beelzebul, ang ngalan sa yawa ingon nga pangulo sa mga daotang espiritu. Tingali ang maong ngalan may kalambigitan sa Dios-Dios sa mga Filistihanon nga si Baal-Zebub, sa ato pag Ginoo sa mga langyaw o Baal ang prinsipi. Berenice, igsoong babae ni Hari Agripa II. Buhat Kapitulo 25, versikulo 13 hangtod Kapitulo 26, versikulo 32. Berilo, usa ka mahalong bato nga kasagaran ang kolor berde o asul berde. Bisti nga sako, usa ka haiton nga bisti nga hinimo gikan sa balahibo sa kanding o gigamit ingon nga timaan sa pagbangutan o kasakit. Bitin, ang dragon nga naglarawan sa yawa diha sa bag-ong kasabutan. Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 3 hangtod 17, Kapitulo 20, versikulo 2 hangtod 3. Bul, ang ikawalo nga bulan sa kalendaryo nga Hebreo, nga takdo sa panahon sukad sa mga tunga-tunga sa Oktubre ngadto sa mga tunga-tunga sa Nobyembre. Camus, ang Dios-Dios sa mga taga-Moab o mga taga-Amon. Kananiyo, usa ka pundok sa mga tao nga mainiton sa paglaban sa nasod og tinuuhan. Supak sila sa pagmando sa mga Romanhon og naninguha sa paghimo sa Israel nga gawasnon. Caesar, ang titulo sa emperador sa Roma. Claudio,
Romanhong emperador sa tuig 41 hangtod 54 Anum Domini. Buhat Kapitulo 11, versikulo 28, Kapitulo 18, versikulo 2. Kristo, pulo nga Grigo nga katumba sa Hebro nga pulong Mesiyas, nagkalugan kinig ang dinuhugan. Si Jesus gitawag og Kristo kay si man ang gipili sa Dios o gipadla ingon nga manluwas og Ginoo. Dagat nga pula. Sa sinugdan kini nasabtan nga mao ang una, usa ka kutay sa mga lanaw taliwala sa luhan sa dagat sa Swiss og sa Mediteraneo. Ang dapit nga giisip sa kadaghanan nga mao ang hitabuan sa giasoy sa Exodus Kapitulo 13 o gigamit usab aron pagpasabot sa ikaduha, dagat sa Swiss og ang ikatulo, dagat sa Akaba. Dapit nga labing balaan ang kinasulurang bahin nga lawak sa tulda sa tagbuanan o sa templo. Ang Pangulong Pari lamang ang makasulod sa dapit nga labing balaan makausab matag tuig sa adlaw sa pagpapasasala. Demonyo, usa ka datang espiritu nga may gahom sa paghimog kadaot sa mga tao, gituuhan nga kini usa ka mensahero og sa lugoon sa yawa. Dinaryo, salapi nga suhol sa usa ka adlaw nga pagtrabaho sa panahon ni Jesus. Dihog, pagbubo og paghidhid og lana sa olibo sa usa ka tawo aron pagpasidungog kaniya og pagtudlo kaniya alang sa usa ka espesyal nga buhat. Ang mga hari sa Israelita gidihog agig timaan silang pagdawat sa katungdanan. Busa ang hari gitawag og ang dinihog. Sa usa ka laing pagpasabot, ang taong dinihog mao ang titulo sa usa ka tawo nga gipili sa Dios o gitudlo nga manuluwas og Ginoo. Dragon, mananap nga pito ang ulo og napulo kabuok ang sungay og sama sa buaya. Gitawag usab kining serpenti. Sa Biblia ang dragon naghulagway sa yawa. Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 3 hangtod Kapitulo 13, versikulo 4, Kapitulo 20, versikulo 2 hangtod 3. Elias, usa ka propeta sa daang kasabutan nga gipaabot nga motungha aron sa pagpahibalo sa pag-anhi sa Mesiyas. Malakias Kapitulo 4, versikulo 5 hangtod 6, Mateo Kapitulo 17, versikulo 9 hangtod 13. Ilul, ang ikaunom nga bulan sa kalendaryo nga Hebrew, nga takdo sa mga tunga-tunga sa bulan sa Agosto ngadto sa tunga-tunga sa Septembre. Ipokoriano, mga tao nga nagsunod sa pagtulunan ni Ipokoryo, namatay sa tuig 270 sa wala pa si Kristo, nga nagtudlo nga ang kalipay mo'y labing mahinungdanon dinhi nining kinabuhia. Ipod, Hebrew nga pulong nga dili kayo siguro ang kalugan sa pipila ka bahin sa kasulatan. Kasagaran gihulagway kini ingon nga usa ka igsusulob sa pari nga isulob dapit sa abaga nga may kalabutan kini sa tabon sa dughan sa Pangulong Pari og sa Urim og Tumim. Sa ubang mga bahin sa kasulatan nagpasabot kini sa usa ka butang nga gisimba og saban usa ka butang nga gigamit aron pagpahibalo sa maabot nga mga panghitabo. Iskriba, usa ka tawo nga mo'y tigsulat o mga dokumento alang sa ubang tao o sa paghimog hulad sa usa ka sinulat. May mga iskriba nga gigamit sa mga hari aron paghikay sa mga dokumento nga opisyal o ang uban kanila nangahimong importante nga mga opisyal. Esmeralda, usa ka mahalon nga bato nga berde og kolor. Stoiko, ang nagsunod sa pagtulunan sa Grigong magtutulo nga si Sino, namatay sa tuig 265 sa wala pa si Kristo. Nagtudlo siya nga malipayon lamang ang tao kung wala siya'y kasakit o maglikay sa kahilayan. Felix, ang Romanhong gobernador sa Hudia, sa tuig 52 hangtod 60 Anum Domini. Didto siyang atubangan na nalipod si Pablo siyang kaugalingon. Buhat Kapitulo 23, versikulo 24, hangtod Kapitulo 24, versikulo 27. Fisto, ang Romanhong gobernador sa Hudia, sa tuig 60 hangtod 62 Anum Domini. Sayang atubangan na nalipod usab si Pablo siyang kaugalingon og miapilar ngadto sa emperador sa Roma. Buhat Kapitulo 25, versikulo 1 hangtod Kapitulo 26, versikulo 32. Gabriel, usa sa mga pangulong anghel
nga gipaadto sa Dios kang Zacarias nga mahan ni Juan nga magbubunyag. Lucas Kapitulo 1, versikulo 11 hangtod 20, og kang Maria, ang inahan ni Jesus. Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod 38. Galab o sanggot, usa ka baliko nga kutsilyo og may kahoy nga puluan nga gigamit sa paghabas sa trigo ug ubang mga abot. Galacia, usa ka Romanhong lalawigan sa sidlakang bahin sa Asia Minor kaniadto og sa pagkakaron bahin na sa nasod sa Turkiya. Ang mga syudad sa Antioquia, sa Pisidia, Iconio, Listra ug Derbe, mga sakop sa lalawigan sa Galacia. Gamaliel, usa ka labing inilang magtutudlong Hudiyo nga sakop sa labang hukmanan sa mga Hudiyo. Buhat Kapitulo 5, versikulo 34 hangtod 40. Magtutudlo siya kanhi ni Pablo. Buhat Kapitulo 22, versikulo 3. Hinisaret, laingalan sa lanaw sa Galilea. Lucas Kapitulo 5, versikulo 1. Gingharian sa Dios, gingharian sa langit. Mga titulo nga gigamit sa paghubit sa paghari sa Dios sa kalibutan. Managsama ang duha ka titulo og naghisgot sa paggamit sa Dios sa iyang gahom, dili sa usa ka dapit o usa ka panahon sa kasaysayan. Ang maong gingharian giingon nga ani na og nga umaabot pa. Ginoo, nining atong hubad kining pulunga nagrepresentar sa Hebro nga ngalan sa Dios. YHWH. May mga hubad sa Biblia nga nagamit og Jehovah og may nagamit usab og Yahweh. Nining atong hubad may pipila ka bahin nga ang ngalan nga Yahweh maong gigamit kay ang kahimtang sa maong bahin sa kasulatan nagkinahanglan niini. Granada, usa ka mapula-pula nga bunga ingon sa gidak-on sa mansanas, gahiun kini og panit og lamian ang liso. Hades, ang Grigo nga ngalan sa dapit sa mga patay, gitawag usab kini og Gehenna, sa Hebro Sheol, nailhan usab kini nga kalibutan sa mga patay. Halad nga sunugon, usa ka matang sa halad nga ang tanang bahin sa mananap nga gihalad hotdon pagsunog didto sa laran. Sa ubang mga halad pipila lamang kabahin sa mananap ang sunugon. Halad sa pakigdait, usa ka matang sa halad nga gihimo aron pagpasiguro sa usa ka husto nga relasyon tali sa naghalad og sa Dios. Usa lamang kabahin sa mananap ang sunugon didto sa laran, ang ubang bahin kanon sa magsisimba o sa mga pari. Haspi, usa ka mahalong bato nga may nagkalain-laing kolor. Herodes, una, si Herodes nga bantugan. Sumala sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod 22, Lucas Kapitulo 1, versikulo 5. Hari sa tibok nasod sa mga Hudiyo sa tuig 37 hangtod tuig 4 sa wala pa si Kristo. Siya ang nagpapatay sa mga batang lalaki sa Bethlehem human mataw si Jesus. Ikaduha, si Herodes kansang tinuod nga ngalan mao si Herodes Antipas, nagmando sa Galilea sa tuig 4 sa wala pa si Jesus hangtod sa tuig 39 Anno Domini. Ang atong reference, Mateo Kapitulo 14, versikulo 1 hangtod 10, Marcos Kapitulo 6, versikulo 14 hangtod 27, Lucas Kapitulo 3, versikulo 1 o versikulo 19 hangtod 20, Kapitulo 9, versikulo 7 hangtod 9, Kapitulo 13, versikulo 31, Kapitulo 23, versikulo 6 hangtod 12, o buhat sa mga apostolis, Kapitulo 4, versikulo 27, Kapitulo 13, versikulo 1. Anak sa ni Herodes nga bantugan og bisan siya gitawag nga hari, sumala sa Marcos Kapitulo 6, versikulo 14, dili siya hari sama sa iyang amahan. Siya maoy nagpapatay kang Juan nga magbubunyag. Ikatulo, si Herodes kansang matuod nga ngalan mao si Herodes Agrippa I, nga naghari sa tibok kayutaan sa mga Hudiyo o gitawag nga hari sa tuig 41 hangtod 44 Annum Domini. Kana sumala sa buhat Kapitulo 12, versikulo 1 hangtod 23. Apo siya ni Herodes nga bantugan. Siya ang nagpapatay kang Apostol Santiago o nagpadakop kang Apostol Pedro. Herodias, anak ni Aristobulus nga anak ni Herodes nga bantugan, nasawa sa ni Herod Antipas nga naghari sa Galilea. Sa wala pa siya maasawa ni Herodes, naminyo sa kang Filipi nga igsoon ni Herodes. Mateo Kapitulo 14, versikulo 3 hangtod 12, Marcos Kapitulo 6, versikulo 17 hangtod 28,
Lucas Kapitulo 3, versikulo 19. Ikalim-an nga tuig o tuig sa kalipay. Sa lugon kini sa mga Israelita, matag kalim-an ka tuig. Sa maong tuig, ang bisan unsang kabtangan nga ilang nakuptan, ilang iuli ngadto sa original nga tag-iya o sa mga kaliwat sa tag-iya, hatagan o kagawasan ang ilang mga ulipon nga Israelita o ang kaumahan dili nila ugmaron. Ikapitong tuig. Ang tuig nga mabot matag 7 ka tuig, din ang karaang mga Israelita dili mag-ugmad sa ilang mga uma o ang mga utang gipasaylo. Ikapulo. Ang ikapulo nga bahin sa abot o kinitaan nga ihatag tungod sa mga tuyo tinuuhanon. Iliriko, usa ka lalawigan sa kabaybayunan sa dagat Adriatiko sa amihanan sa lalawigan sa Macedonia nga sa pagkakaron mao ang Yugoslavia. Insinso, sinagol nga naglainlaing mga bahin sa naglainlaing tanom nga sunugon aron maghatag og kahumot. Isopo, usa ka matang sa tanom nga ituslob sa dugo sa mananap aron ibisibi sa tao sa panahon sa seremonya sa paghinlo. GC, ang amahan ni Hari David nga usa sa katigulangan ni Jesus. Mateo Kapitulo 1, versikulo 5 hangtod 6, Buhat Kapitulo 13, versikulo 22, Roma Kapitulo 15, versikulo 12. Jesus, sa Hebrew, kini ngalana nagkulugan og muluwas siya o ang Ginoo maoy manuluwas. Kadagkuan sa mga pari, pundok nga gilangkuban sa Pangulong Pari, sa mga kanhi Pangulong Pari nga buhi pa, o sa mga membro sa piniling pamilya sa mga Pangulong Pari. Kalsidunya, usa ka mahalong bato nga lain-lain og kolor. Kasabutan, usa ka kasabutan tali sa mga tao o tali sa Dios o usa ka tao o sa usa ka katawhan. Ang Dios naghimog usa ka kasabutan uban kang nuyi. Genesis Kapitulo 9, versikulo 8 hangtod 17, og uban kang Abraham. Genesis Kapitulo 17, versikulo 1 hangtod 8. Apan sa daang kasabutan, ang pulong kasabutan nagkalugan sa kasabutan tali sa Dios og sa katawhan sa Israel sa panahon ni Moses. Exodus Kapitulo 24, versikulo 4 hangtod 8. Kasalugan sa bag-ong bulan. Kasalugan nga tinuuhanon nga gituman sa mga Israelita sa adlaw sa matag bag-ong bulan, ubanan kini sa mga espesyal nga halad. Numero Kapitulo 28, versikulo 11 hangtod 15. Kasalugan sa bag-ong tuig, ginganlan kini sa mga Hudiyo og Rosh Hashanah. Kasulugan sa mga balong-balong. Usa kini kamalipayong kasulugan human sa pangani, din ang mga Israelita magbuhat og mga balong-balong, din adto sila magpuyo panahon sa kasulugan aron sila makahinumdum sa mga panahon nga ang ilang katigulangan naglatagaw sa kamingawan. Gihimo kini sulod sa 7 ka adlaw sugod sa ika-15 nga adlaw sa ika-7 nga bulan. Ang maong kasulugan gitawag usab sa mga Hudiyo og Sukot. Exodo Kapitulo 23, versikulo 16, Kapitulo 34, versikulo 22, Leviticus Kapitulo 23, versikulo 33 hangtod 36, versikulo 39 hangtod 43. Kasalugan sa paghalad, gihimo aron sa pagsaulog sa pagpatindog pag-usab sa altar sa templo o sa paghalad nini ilalom sa pagpangulo ni Judas Macabeo niadtong tuig 165 sa wala pa si Kristo. Magsugod kini sa ika-25 nga adlaw sa Kislib, mga Disyembre 10, og mulungtad og 8 ka adlaw na ilhan sa ngalang Hanukkah. Kasulugan sa pangani, gisaulog sa ika-50 nga adlaw human sa pangilin sa pagsaylo aron pagsaulog sa pagpangani og trigo. Gisaulog kini sa ika-6 nga adlaw sa bulan sa Siban. Ginganlan kini sa mga Hudiyo og Shabuot, kasulugan sa mga simana o Pentecostes. Ang Grigong pulo nga nagkulugan og ika-50, Exodo Kapitulo 23, versikulo 16, Kapitulo 34, versikulo 22, Leviticus Kapitulo 23, versikulo 15 hangtod 21. Kasulatan, sa bag-ong kasabutan kining pulunga nagpasabot sa tinigom nga balaang mga sinulat nga Hebrew nga nailhan sa mga Kristohanon sa ngalan nga daang kasabutan. Gigamit ang nagkalainlaing mga ngalan ingon sa ang balaod o ang balaod ni Moses og ang mga propeta. Mateo Kapitulo 5, versikulo 17, Kapitulo 7, versikulo 22, Kapitulo 7, versikulo 12,
Lucas Kapitulo 2, versikulo 22, Kapitulo 24, versikulo 44, Buhat Kapitulo 13, versikulo 15, Kapitulo 28, versikulo 23, ang balaang kasulatan, Roma Kapitulo 1, versikulo 2, kaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, ang daang kasabutan, ikaduhang Korinto Kapitulo 3, versikulo 14. Kirubim o buhing mga binuhat o mananap, gitawag usab ng mga binuhat nga adunay pako, mga simbolo kini sa kalangdon sa Dios nga nauban sa iyang presensya. Gilagway ang maong mga binuhat diha sa Exodus Kapitulo 23, versikulo 18 hangtod 20, Ezekiel Kapitulo 1, versikulo 5 hangtod 13, o pinadiyag Kapitulo 4, versikulo 6 hangtod 9. Kislib, ang ikasyam nga bulan sa kalendaryo nga Hebrew, nga takdo panahon sa mga tunga-tunga sa Nobyembre ngadto sa mga tunga-tunga sa Desyembre. Cornalina, usa ka malong bato nga kasagarang pula og kolor. Kutamaya, usagang sa dughan, usa kini kabahin sa panagang sa sundalo, hinimo kini sa panit o metal, nagtabon kini sa dughan og usahay sa buko-buko usab aron mo salipod batok sa mga udyong og sa hampak sa espada. Krisolito, usa ka mahalong bato nga lain-lain og kolor apan kasagaran puti. Krisopraso, usa ka mahalong bato nga kasagaran puti og kolor. Labang hukmanan, ang kinatas ang korte sa mga Hudiyo nga may maghusay sa mga butang nga may kalabutan sa relihiyon. Gilangkuban kini sa mga 70 ka mga pangulo o gipanguluhan sa Pangulong Pari. Libyatan, sa mga sugilanon usa ka mananap nga anaa sa katubigan. Sa ubang mga bahin sa Biblia, gingon nga kini nagrepresentar sa buaya. Ang maong mananap nagrepresentar usab sa kasamok nga diha na sa wala pa buhato sa Dios ang kalibutan. Leviticus Kapitulo 27, versikulo 1, Salmo Kapitulo 74, versikulo 14. Levita, usa ka sakop sa tribo ni Levi, ang katungdanan niya mao ang pagtabang sa pari sa mga buluhaton didto sa templo. Numero Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 13. Lira, usa ka matang sa alpa. Lot, ang pag-umangko ni Abraham nga nakalikay uban sa iyang mga anak nga babay sa pagsunog sa Dios sa siyudad sa Sodoma, apan ang asawa niya nahimong haligi nga asin. Genesis Kapitulo 19, versikulo 12 hangtod 29, Lucas Kapitulo 17, versikulo 28 hangtod 32, kaduhang Pedro Kapitulo 2, versikulo 6 hangtod 8. Macedonia, usa ka Romanhong lalawigan nga sa pagkakaron mao ang katungang bahin sa Gresya dapit sa amihanan. Ang ulohang syudad niini mao ang Tesalonika. Ang ubang syudad sa maong lalawigan nga gisgutan sa bag-ong kasabutan mao ang Neapolis, Filipos, Amphipolis, Apollonia ug Berea. Magdalena, si Maria Magdalena usa sa mga tinun-an ni Jesus nga gipakigkitaan niya human sa banhawa. Marcos Kapitulo 15, versikulo 40 hangtod 47, Lucas Kapitulo 8, versikulo 2, Juan Kapitulo 20, versikulo 1 hangtod 8. Ang iyang ngalan nagpaila nga nataw siya sa Magdala, usa ka lungsod sa kasadpan sa lanaw sa Galilea. Magtutudlo sa balaod, mga tao nga sa panahon sa bag-ong kasabutan mao ang mga batid nga tighubad og tigpasabot sa kasulatan, ilabi na sa unang 5 ka libro niini. Ang ilang awtoridad nagikan sa ilang abilidad sa pagkutlo sa mga panghuna-una sa mga bantugang magtutudlo kaniadto. Makasasala, sa Ebanghelyo ang ipasabot sa makasasala mao ang mga Hudiyo nga gisalikway sa pagsimba sa sinaguga tungod kay nakalapas sila sa mga lagda mahitungod sa mga pagkaon o mahitungod sa pagpakig-uban sa mga tao nga dili Hudiyo. Ang maong mga makasasala tinamay sa kadaghanan sa ilang isig ka Hudiyo, og si Jesus gisaway tungod sa iyang pagpakig-uban kanila. Marcos Kapitulo 2, versikulo 15 hangtod 17, Lucas Kapitulo 7, versikulo 34, o Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod 2. Mana, Hebrew nga pulo nga nagkulugan og unsa kini. Ang hitsura sa mana sama sa gagmayng liso, tamis kini og pilit-pilit. Mao kini ang pagkaon sa mga Israelita sa pagpanaw nila sa kamingawan. Exodus Kapitulo 16, versikulo 14 hangtod 21.
Numero Kapitulo 11, versikulo 7 hangtod 9. Mesiyas, ang titulo nga nagkulugan og ang dinihugan. Mao kini gingalan sa gisaad nga manluluwas kansang pag-anhi gipanagna sa mga propeta nga Hebrew, sa Griego Kristo kini. Miguel, usa sa mga pangulong anghel sa Dios. Judas, versikulo 9 og pinadayag Kapitulo 12, versikulo 7. Mira, ang migahi ng duga sa usa ka kahoy, humot kini og maayong igasa. Mateo Kapitulo 2, versikulo 11, pinadayag Kapitulo 18, versikulo 13. Gigamit usab kini ingon nga tambal, Marcos Kapitulo 15, versikulo 23, o gigamit usab kini sa mga Hudiyo sa pag-andam sa patayng lawas alang sa paglubong, Juan Kapitulo 19, versikulo 39. Molok, usa sa mga Diyos sa mga Kanaanhon sa karaang panahon, na ilan usab sa ngalan nga Milkom. Mustasa, usa ka tanom nga gagmayng kahoy, usa ka tanom nga gagmay kaayog liso. Ang liso nini galingon og himuong panakot. Nardo, usa ka mahalong kaayong pahumot nga gikan sa usa ka tanom. Nasario, usa ka tawo nga naghimog espesyal nga panaad sa paghalad sa kaugalingon. Ang maong tawo dili paimnon og serbisa o bino, ni paputlan ang buhok, ni pahikapog minatay. Numero Kapitulo 6, versikulo 1 hangtod 21. Ang panaad mahimo nga alang lamang sa usa ka panahon. Apan may mga tawo nga gihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nasario, sukad pa sa pagkatao. Nigib, dapit sa bagatan sa Kanaan, ang maong pulong nagkulugan og uga nga dapit. Ang maong dapit uga kaayo kay panagsaraman mag-ulan. Nicolaita, usa ka pundok nga gisutan sa pinadayag Kapitulo 2, versikulo 15, kan sa mga pagtulunan o binuhatan gihukman nga daotan. Gipasabot nga sila nagsimba sa mga Diyos o nga sila mga makighilawason, apan wala mahimo kanusa og diin og kinsay nagpasiugda sa maong pundok. Ninibe, ang karaang kapital sa Assyria, didto kini nahimutang sa sidlakang tampi sa suba sa Tigris. Si propeta Jonas nagwali didto nining maong syudad. Juna Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 10, Lucas Kapitulo 11, versikulo 30 og 32. Nisan, ang unang bulan sa kalendaryo nga Hebrew nga takdo sa panahon gikan sa tunga-tunga sa Marso ngadto sa mga tunga-tunga sa Abril. Kining bulana gitawag usab og Abib. Noe, usa ka patriarka sa daang kasabutan, siya maoy nagbuhat og arka nga may gisakyan niya sa iyang pamilya o mga mananap sa dihang gipalunupan sa Dios ang kalibutan. Tungod dining arka, naluwas silang tanan gikan sa kamatayon. Genesis Kapitulo 6, versikulo 5 hangtod Kapitulo 9, versikulo 28. Omega, ang katapusang litra sa Griego nga alpabito. Pagdiwata, ang pagsulay paghibalo sa usa ka mensahe gikan sa Dios o sa mga Diyos pinaagi sa pagsusi sa tiniman ang mga bato o sa atay sa usa ka hinalad nga mananap. Pagkahugaw, ang pagkahugaw o pagkadili hinlo sumala sa seremonya sa mga Hudiyo, adunay mga pagkaon o mga buhat nga gidili sa balaod ni Moses, tungod kay kini makahugaw sa tao sumala sa seremonyas. Ang tao nga hugawan dili makasalmot sa niusa nga pagsimba hangtod nga makahimo siya sa seremonyas sa pagpanghinlo. Pangilin sa pagsaylo. Ang pangilin sa mga Hudiyo nga gisaulog sa ika-14 nga adlaw sa bulan sa Nisan, mga Abril, agi pagsaulog sa iyang kagawasan gikan sa kaulipnan didto sa Hepto. Ang anghel sa kamatayon mipatay sa mga panganay sa mga Ehiptohanon apan gisayluan ang mga panganayng Hebrew. Exodus Kapitulo 12, versikulo 23 hangtod 25. Ang mga Hudiyo nagtawag niini og Pusak. Nailhan usab kini nga Pasko sa mga Hudiyo. Pangilin sa pan nga walay patubo. Ang pangilin sa mga Hudiyo human sa pangilin sa pagsaylo og mulungtad sa 7 ka adlaw. Kabahin kini sa ilang pagsaulog sa kaluwasan sa ilang katigulangan gikan sa kalipnan didto sa Ehipto. Ang ngalan niini nagikan sa batasan sa dili paggamit og patubo sa pagbuhat sa pan sulod ni anang simanaha,
Exodus Kapitulo 12, versikulo 14 hangtod 20. Gisaulog kini gikan sa ika-15 nga adlaw hangtod sa ika-22 nga adlaw sa bulan sa Nisan, unang bahin sa Abril. Pangulo. Sa daang kasabutan, kini ang gingalan sa tinamud nga mga pangulo sa usa ka tribo, nasod o syudad. Sa bag-ong kasabutan, adunay tulo ka nagkalainlaing pundok nga gitawag og mga pangulo. Una, sa maayong balita, kini sila ang mga inilang pangulo sa tinuuhang Hudiyo og ang ubang mga sakop sa labang hukmanan. Ikaduha, diha sa Buhat Kapitulo 11 hangtod 21 og sa mga sulat, ang mga pangulo mao ang mga opisyal sa Kristohanong Iglesia nga adunay dakong katungdanan. Buhat Kapitulo 11 versikulo 21 og sa mga sulat, ang mga pangulo mao ang mga opisyal nga Kristohanong simbahan nga adunay dakong katungdanan sa buhat sa simbahan. Ikatulo, sa pinadayag ang 24 ka pangulo mo'y sakop sa korte sa Dios sa langit. Malagmit sila ang mga representante sa katawhan sa Dios. Pangulong Pari. Ang pari nga naghupot sa labing taas nga katungdanan sa sistema sa mga pari nga Hudiyo og mao ang pangulo sa labing hukmanan sa mga Hudiyo, makausaso sa katuig sa adlaw sa pagpapasa sala. Musulod siya sa dapit nga labing balaan didto sa templo og maghalad siya halad alang sa iyang kaugalingon og alang sa mga sala sa katawhan sa Israel. Paraiso. Laing ngalan sa langit. Lucas Kapitulo 23, versikulo 43, Kaduhang Korinto Kapitulo 12, versikulo 3. Pari sa banay ni Levi. Pari nga Hebrew nga kaliwat sa tribo ni Levi. Ang tanang pari giingon nga mga sakop sa tribo ni Levi. Apan sa ulahin ng mga panahon, dili tanang sakop sa tribo ni Levi mga pari. Parisio. Usa ka pundok sa mga Hudiyo nga istrikto bahin sa pagtuman sa balaod ni Moses o sa bang tulumanon sa ilang tinuuhan. Patriarka. Ang inilang katigulangan sa mga Hudiyo sama kanila ni Abraham, Isaac ug Jacob, naghimo ang Dios og kasabutan uban kanila. Patubo. Katong idugang sa harina sa trigo o sibada aron motubo kini sa dili pa hurnohon aron mahimong pan. Pentecostes. Ang Grigo nga ngalan sa kasalugan sa pagpangani. Ang pulong Pentecostes naghulugan og ika-50 kay ang maong kasalugan gihimo man sa 50 ka adlaw human sa kasalugan sa pagsaylo. Poncio Pilato, usa ka Romanhong gobernador sa Judea, Samaria ug Idumea, sa tuig 26 hangtod 36 anom Domini. Marcos Kapitulo 15 versikulo 1 hangtod 15, Lucas Kapitulo 3 versikulo 1, Buhat Kapitulo 3 versikulo 17 og unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 13. Propita. Ang usa ka tawo nga nagpahibalo sa mensahe sa Dios, kining pulunga kanunay nagpasabot bahin sa pipila ka tawo sa daang kasabutan. Usa sa dakong pundok sa mga basahon sa daang kasabutan gisulat sa mga propita sama ni Isaias, Jeremias ug uban pa. Apan ang bag-ong kasabutan naghisgot sa mga propita sa unang iglesia. Si Juan nga magbubunyag gitawag usab nga usa ka propita. Puasa. Ang dili pagkaon sulod sa usa ka gitakda nga panahon tungod sa usa ka tulumanon nga tinuuhan. Pundok ni Herodes. Usa ka pundok nga politiko sa panahon sa bag-ong kasabutan nga ginsakpan sa mga Hudiyo nga uyon nga manduan sila sa usa ka kaliwat ni Herodes nga bantugan og dili sa gobernador sa Roma. Purim. Kasulugan sa mga Hudiyo nga gihimo sa ika-14 sa bulan sa Adar aron pagsaulog sa kaluwasan sa mga Hudiyo. Pinaagi kang Esther og Mardokyo. Og Mardokyo gikan sa laraw ni Aman sa pagpatay sa mga Hudiyo. Ang suglanon giasoy diha sa panahon ni Esther. Purong-purong, mga bulak o dahon nga gihimog lukong aron ibutang sa ulo sa usa ka tawo. Sa karaan, ang usa ka lukong sa mga dahon mao ang ganti nga ihatag ngadto sa mga mananap sa mga panagtigi sa pag-ugnat sa kusog. Puyo-puyo, usa ka sulugoon nga babay nga bisan dili asawa adunay siya relasyon sa pakikilawas sa iyang agalon. Ang puyo-puyo adunay importante nga mga katungdanan, nga mga katungod, subay sa balaod ug ang iyang agalon gitawag og iyang bana. Rahab, ang laing ngalan sa dragon o Leviathan,
Kini ngalana gigamit usab aron paglagway sa Ehipto. Rabay, pulo nga Hebrew nga nagkahulugan og akong magtutudlo. Sadusyo, usa ka gagmayng pundok sa mga Hudiyo o kasagaran kanila mga pari. Ang ilang mga pagtulunan gipasikan sa unang 5 ka libro sa daang kasabutan. Pipila sa ilang mga pamaagi o gituuhan lahi kay sa mga Parisyo nga mas dakong pundok. Sa Marianhon, usa ka syudad nga nahimutang sa kayutaan taliwala sa Hudiya o Galilea. Tungod sa kasumpakian sa politika, kaliwat batasan ug reliyon, lakip ilabi na gayud ang kasumpakian bahin sa dapit sa pagsimba. Adunay labihang panag-away sa mga Hudiyo o sa mga Samarianhon. Sanktuaryo o balaang dapit, usa ka balay nga gigahin alang sa pagsimba sa Dios. Usahay kining pulunga nagpasabot sa kinataliwad ang dapit sa pagsimba o dili sa tibuok nga banay. Sanla, dinhi sa Biblia naglakip sa bisan unsang gikahadlukang sakit sa panit, labi na ang sanla nga atong nailhan karon. Ang nataptan niini mga sakita giisip nga hugaw sumala sa tulumanon sa pagpanghinlo. Ang agop-op sa mga balay, bisti, panapton o ubang mga butang giisip usab nga sanla. Leviticus Kapitulo 13, versikulo 14. Saop, usa ka tawo nga nagtanom sa yuta nga kagalingon sa laing tawo og maghatag og usa ka bahin sa ani ngadto sa tag-iya aron pagbayad sa paggamit sa iyang yuta. Sapiro, usa ka mahlong bato nga kasagaran asul og kolor. Sardunika, usa ka mahlong bato nga lanlain og kolor. Satanas, ang pangulo sa madawtang gahom, kini ngalana nagkulugan og ang kaaway o ang kaatbang. Saulo, ang unang hari sa Israel. Unang Samuel Kapitulo 13, versikulo 31. Unang Samuel Kapitulo 13 hangtod Kapitulo 31. Buhat Kapitulo 13, versikulo 22. Buhat Kapitulo 13, versikulo 21. Ikaduha, ang Hebrew nga ngalan ni Apostol Pablo. Buhat Kapitulo 7, versikulo 58, Kapitulo 8, versikulo 1 o versikulo 3, Kapitulo 9, versikulo 1 hangtod 30, Kapitulo 12, versikulo 25 o Kapitulo 13, versikulo 1 hangtod 9. Si Bada, tanom nga muuhay sama sa trigo, gitanom aron gamiton nga pagkaon. Sibat, ang ika-11 nga bulan sa kalendaryo nga Hebreo, nga takdo sa panahon gikan sa mga tunga-tunga sa Enero ngadto sa mga tunga-tunga sa Pebrero. Setro, usa ka mubo nga baston nga bitbiton sa mga hari aron pagpadayag sa ilang awtoridad. Sib, ang ikaduhang bulan sa kalendaryong Hebreo, nga takdo sa panahon sukad sa mga tunga-tunga sa Abril ngadto sa mga tunga-tunga sa Mayo. Siban, ikatulong bahin sa kalendaryong Hebreo, nga takdo sa panahon gikan sa mga tunga-tunga sa Mayo ngadto sa mga tunga-tunga sa Hunyo. Sidro, usa ka dako og taas og lig-on nga kahoy nga mas taas nga kinabuhi. Ang sidro gikan sa Libanon mao ang kahoy nga gigamit sa pagtukod sa templo ni Solomon. Sinaguga, ang dapit nga tigumanan sa mga Hudiyo sa adlaw nga igpapahulay aron pagsimba, gigamit usab kini alang sa mga katilingbanong katuyuan nga ingon nga tulunghaan sa mga kabataang Hudiyo. Sion, una, ang ngalan sa usa ka bungtod sa Jerusalem. Ikaduha, laing ngalan sa syudad sa Jerusalem. Syudad ni David. Sa daang kasabutan, nagpasabot kini ni adtong bahin sa syudad sa Jerusalem nga nakuha ni Hari David gikan sa mga Hibusihanon. Sa bag-ong kasabutan, ang ipasabot mao ang lungsod sa Bethlehem. Din si David nagpuyo sa bata pa siya og dapit usab nga natawhan ni Jesus. Sodoma, usa ka syudad nga duol sa dagat nga patay. Gilaglag kini sa Dios pinaagi sa kalayo tungod sa pagkadautan sa mga mulupyo niini. Genesis Kapitulo 19, versikulo 24 hangtod 28. Sudlanan sa kasabutan, ang kahon nga kahoy nga gisapawan o bulawan din gitipigan ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa 10 ka sugo. Gitawag usab kini nga arka sa kasabutan. Tanga, gamayng mananap
nga may 8 ka kuyamoy, og taas nga ikog nga nagdala og udyok nga may hilo. Makapahamtang kinig hilabihan nga kasakit og usahay makamatay. Tiberias, una, laing ngalan sa lanaw sa Galilea. Juan Kapitulo 6, versikulo 1 o Kapitulo 21, versikulo 1. Ikaduha, lungsod nga himutang sa kasadpang bahin sa lanaw sa Galilea. Tiberio, usa ka Romanhong emperador sa tuig 14 hangtod 37 Anum Domini. Sa ika-15 nga tuig sa iyong paghari, sa tuig 29 Anum Domini, si Juan nga magbubunyag misugod siyang ministeryo. Lucas Kapitulo 3, versikulo 1. Tibit, ang ikanapulo nga bulan sa kalendaryo nga Hebreo, nga takdo sa panahon gikan sa mga tunga-tunga sa Disyembre hangtod sa mga tunga-tunga sa Enero. Tinun-an, usa ka tawo nga nagsunod og nakakat-on gikan sa laing tawo. Sa bag-ong kasabutan, kining pulo nga gigamit alang sa mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag og labi na gayud sa mga sumusunod ni Jesus, labi na sa 12 ka apostolis. Tulda nga puloy-anan sa Ginoo. Ang dakong tulda nga gihilagway diha sa Exodus Kapitulo 26, din sa tubangan ini ang mga Israelita nagsimba sa Dios og diin ang Dios nakigtagbo sa iyang katawhan hangtod nga gitukod ni Solomon ang templo. Gitawag usab kini og tulda nga tagbuanan. Topasyo, usa ka malong bato nga kasagaran dalag og kolor. Tugas, sa Hebro nagpasabot og usa ka dako og lig-on nga kahoy nga naghatag og dakong landong. Tuli, pagputol sa yamis sa kinatawo sa lalaki, timaan sa kasabutan sa Dios tali sa iyang katawhan ang Israel. Ang mga bata nga lalaki tulion 8 ka adlaw human silang pagkahimugso. Henesis Kapitulo 17, versikulo 9 hangtod 14. Orim og Tumim, 2 ka gagmay mga butang nga gigamit sa mga pari nga Israelita aron pagtino sa kabubuton sa Dios. Exodus Kapitulo 28, versikulo 30, Deuteronomio Kapitulo 33, versikulo 8. Wala gyud mahibalui kung giunsa gayud kini paggamit. Yugo, usa ka bug-at nga babag hinimo sa kahoy nga ihaom sa mga liog sa 2 ka baka aron makahimo sila pagbira og daro o karumata. Gigamit kining pulo nga aging paglarawan sa mga pagtulun-an nga ihatag sa magtutudlo ngadto sa iyang mga tinun-an. Yunoko, tawo nga kinapon, kasagaran kanila nagupot og dakong katungdanan diha sa korte sa hari sa karaang panahon. Zeus, ang ngalan sa labing gamhanang Dios sa mga Griego.